Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga binati ko mga igsoon diyan ni Kristo sa atong pagsaulog nining Santos nga Eucharistia, atong iapil sa paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi, ang paghalad usab sa atong tagstagsa ka mga kinabuhi, uban ang atong mga kalipay, uban ang atong mga kasakit ug mga hagit nga usahay makapag-uol kanato. Musalig kita sa panabang sa Dios ug magsugod kita karon pinaagi sa pagpangayo kaniya sa pasaylo sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, kaloy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Ginotlo, gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Nang lingkod si Abraham sa pultahan sa ang tulda, sa udtong totok, sa dihang mikalit pagtungha, ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao, ug hapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa, hapit intawon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon, tuguti nga magpakuha akog tubig, aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi, ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon, aron mabaskog kamo, ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit, mianhiman kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tulda, o giigna niya si Sarah. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina, o paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya, midagan si Abraham ngadto sa kahayupan, ug nagpili siya nating baka nga tambok ug humok pa, ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya, nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas ug karne, ug gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya, nangutanas sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sarah, manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan, ug nga mobalik ako inigabot ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong nga naghuna-huna sa kamatuoran. Diha sayang kasing-kasing, ug wala magasultik dawtan diha sa iyang dila. Sa
nga wala magdagman sa iyang isikatawo, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang dautan gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga wa magpatanto ug hilabihan sa iyang salapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butanga, dili kayo mahasamo ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo, kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mapag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan, o gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto, apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga iyang ibutyag ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagpasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo. Gipahimangnuan ug gituluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tawo nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Balaanon tang santos nga ebanghelyo palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga abi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Ayong buntag kaninyong tanan, murag itugnaw man mo. Daghan yung tinganing gitugnaw kay daghan biya pong na late, no? Pagsugod na to gamay pa man tao, karon daghan ang awas-awas na. Anyway, nahinumdum ko sa usa ka babae nga nisimba unya, nalangan lagi pod kay daghang gikuri-kuri ba sa ilang balay. Pag-abot niya, daghan ang tao nanimba didto na gyud siya sa gawas. Wa na gyud siya makasulod. Paghuman sa misa, murag lain yang gibati. Pero magkulang ba? Hawang ba? Medyo na konsensya siya kay dito lagi siya sa gawas mo to nga iyang giatangan ang pari. Mag-insik mabutong paria. Iyang gipangutana ang pari, iyang siya pader, iyang gisultihan ba nga, pader, murag lain man akong pamati, murag kong wa kasimba ba? Hay wa kasimba nga naa man kadani karon. Di pagmisa manggod pader na late ko. Unya nahitabo, na dito ra jud ko sa gawas kay puno naman. Wano kasulod. Nya murag lain ang pamati pader. Unsa man okay ra ba to pader? Nakasimba ba ko? Unya kining pare, okay ra man pud siya, wa man si malain, ingon ang pare nga kanang time pa misisa, kanang pagmisa nakakita ba pud kanako samtang ako gamisa? Aw mituybo mo pug imong ulo pader. Pero wa kaayo kay daghan laging tao sa lipod man pod ba? Mao ba? Unya pagbasa, pagwali, nakadungog ba pug ka sa pulong sa Dios? Gamay pader. Pero di kay klaro. Ladyo man ko din mo likod. Agoy, mao ba? Pero pagpanganta, nya kakanta ka, pagkanta apil kag kanta na yanaham ta kumukanta pa din, pero projector layo hanap, di ko kaklaro. Mao ba? So piki gid ay yun na pa pag libot sa sibot nakahagbong mapug ka. Aw niabot noon pader kay ag kolektor niabot mas likod na kalibo gani akong gihagbong. Alam siya. Sus niingon man kunong pari ay anala aso na ka problema nakasimba na ka. Uy joke ra ba ato ha? Basig mo tuo mo ba? No? Mga igsuon labing klaro nga istorya ang dili man gina mo'y labing importante ng inyohang paghagbong sa sibot, no? Aw importante man tingani pod na kay pas mo masadtag di mo mohagbong. Pero di gina mo'y labing importante. Ang labing importante sa atong pagsimba nga aduna tay aktibo nga partisipasyon sulod sa santos nga misa. Dili na magtugtog mo din ha. No? Aktibo ba muning participate?
Pananglitan sa pagpanganta, nanganta ba mo? Basig saligan na ninyo ang choir, no? Mag-uol biya kumutanaw ka ng musud na ko dito inigmisa, samtang manganta ang choir, ang uban, wa jud. Muraradjug wa. Ang choir, they lead us in singing, but we all sing, no? Ako ganahan ko mukanta, pero na mag-microphone dol sa ba. Maulaw ko kay masakpan, butang muyabag, taba. Pero nindot jud ng manganta ang tanan sulod sa active participation, no? Unya, nigbasa, di po mo ang uban mo dalikhat pug text samtang magbasa na ayaw na, no? Bawal na siya diri sa sulod sa simbahan. Unya labi na gyud sa pagwalis pari, maminaw pud mo kay mao man na ang pagpasabot nato sa pulong sa Dios nga gibasa ni anang maong Domingo, no? So ang pagpaminaw importante po kaayo sa pagsaulog sa santos nga misa. Kanang madto mig baryo, ning pari ba ning misas baryo, sus, kabalo ba mo nga lami kayo among sudan? Oh, okay, mag-andam ang ginang taga-baryo. Ang ato mga igsuon sa kabaryohan, no? Simple ang ilang kinabuhi, but they are very hospitable sa ilang mga bisita. Maghikay gina sila, no? Ang manok gyud nga pinalaming, ang atay ni Father, andama na. Ang itlog sa pari, iandam. No, ayaw gyud kalimti na kay ang pari maluyag way itlog, ha? Oh, hikay gina sila. Pero mga igsuon, usahay mabantayan ako kanang ang mag-andam bitaw sa pagkaon, dili makasimba. Na hungihong mo diha, sakpan mo. Ha? Kanang nindot ng muabi-abi ta, pero ang importanteng butang dili nato angay nga ipadaplin, no? Kay subo pamalandungon nga tungod kay gaandam ta sa pagkaon sa atong bisita, dili na noon ta maka simba. Dili na siya mo'y angayan kay di bali na kung ang atong ipakaon simple, di mali na kung bugnaw ang pagkaon sa pari, pero kinahanglan nga mo simba kita sa santos nga misa. So anyway, ako man ang ipahimangno every now and then ay usahay makahinung ko ana nga di na noon magsimba tungod kay mag-andam sa pagkaon sa pari. Ako ning giistorya ninyo mga igsuon kay kining mamang ko ni mensahe sa atong gibasa nga ebanghelyo karon, no? The story is very familiar to us, no? Kini nga pamilya, very good friends ni Jesus, nga matagigayon nga tingani maka-imagine lang ka nga muagi siya ato nga lugar, muhapit sad siya nining pamilya ba, no? Ano sa makita nimo ang pagkatao ni Kristo nga nanginahanglan pud siya mga pamilya nga masuod niya, mga higala ingon ana, no? Unya kining pamilya ni Lazaro, ni Marta ug ni Maria ato nasayran sa ebanghelyo nga suod gyud niya. In fact, when Lazarus died, mihilak ba gyud ang Ginoo. Unya ang mga tawo nga nakita niya niingon pinangga gyud niya o hinigugma gyud niya si Lazaro. Ang istorya sa ebanghelyo karon ang nahibilin sa balay si Maria ug si Marta, no? Unya nahibaw-an na nato so si Maria murag Pilipino sudoy dugo aning bajiha. Kay hilabihan jud ka kanabang kita bitaw Pilipino kung natay bisita matarantar man kita. No? Hikay kita dayon. Ang unag yung pangutana, wag kita mangumustag na unsa nag inahan or amahan or na unsa naka nakakaon na ba ka? No? Ana kita ditso. No? Kabulingit kita pangandam. Ang uban mangutang kita para ipakaon sa ato nga bisita. So si Marta ingon ni tingani may imagine lang nimo nagkapuliki na didto. Pero si Maria disaman si Maria didto stiilan sa Ginoo, no? Ayaw mo panundog ha basig maglingkod na bisita ninyo maglingkod-lingkod mong mustiilan lain biya tanaw na kidi natong batasan mga Pilipino sa mga Hudiyo mo nilang batasan. Now especially if the guest is a respected teacher, people sit down diya sa magpaatong ba maminaw sa pulong sa magtutudlo, no? Pero si Maria ingon ana and then ibawaan ninyo reklamo si Marta, no? Mahinungan biya po na ako dis mga Pilipino nga mabiyabihon kita pero kusog po mo reklamo, no?
Labi na tagkapuyo na ta. Ha? Pero kasagaran no, hindi ta mo padungog sa atong bisita. Ato na tas likod. Magbagulbol, no? Sa muka po, sige mo tagbisitaan. Balik-balik po, dawahan na higamo po ni. Adyo rahiluan. Dili mo tingan ni Nana. Pero kining reklamo ni Marta, gareklamo siya kay ang iyang igsuon, abang utabang ba, dito na sige, lingkod-lingkod ba. No? Pero ayaw mo paghunahuna nga, si Marta nga, reklamo yun niya ng ngisog. Higala man guni sila, so you can just picture it out ba nga, uy, Lord, unsa man yung igsuon, Lord? Uy, kibawa sa nagapuliki na ko dire. Siya ro na pugdi siya mutabang nako. Ing nalago na, Lord, nga patabangan nako. Ing na natin nga ba? Nabang kinumidya good pod. Nya si Jesus pod, ma-imagine po nimo nga sa pagsulti ani, ada kanimo Marta, ikaw manggod. Ha? Adyo si palabi din ha. Ina na bitabud ta usahay no, musulti tayo na namin namigo ba. Adyo na ibadlungan nimo igsuon kay kini yang gibuhat mao ni labing maayo. Nga ni asya ni atubang nako, nag-istorya. Tanawa ikaw, kapuliki ka, mulakaw na lang ko, di pa ta maka-istorya. Yeah? Maka-imagine lang ka ba nga, the conversation was like that, no? Mga igsuon, atong sabton nga, ang Ginoo din wa man siya miingon nga sayop ang gibuhat ni Marta. Nalipay ko po siya. Kaya tiyawag ko siya po, di siya kakaon. Ha? Nalipay ko po siya, pero ang iyalang gipasabot nga, Mary is doing the better thing, which is to listen, no? Kay unsa may labing gikinahanglan sa Ginoo aning panahona, gikan biya siya ga sa iyang ministeryo publiko, tingani ma-imagine nimo gikapoy siya, no? Say kamingaw po tingani siya mga higala, gusto siya tao nga maminaw niya, makigistorya niya, no? No? So mao to'y labing mas dabi niyang gikinahanglan. Gawas tingani kung nakapasmo-pasmo na siya o nang luspad na sa kagutom, so pag-abot ang unahon giniya ang pagkaon, no? Mga igsuon, unsa itong tawag aning tao nga kanabitaw mabiabihon, unsa tawag na to ana? Sa English hospitable, no? So hospitality is a virtue. Usa ni ka maayong hiyas kung ikaw maabiabihon, no? Hospital. Uy, mao mas hospital. Hospitable, hospital. Unsa man nagilaw nga kahulugan aning tao nga hospitable? Kana bang tao nga maglantaw sa kaayuhan sa laing tao? Sa iyahang kana bang maglantaw nga nahiluna siya, naatiman ang iyahang panginahanglan. Mao na nga ang hospital, dool sa hospitable kay ang hospital magabi-abi gina sa tao nga masakiton. Ang hospital unsa ang damo niya ngadto para sa mga bot diha? Humba. Maganda maghumba ang hospital. Magandang magpundador, magandang ba og unsa na matador o unsa na sikat nga imnon ninyo ron? Suhito siling oh. Emperador kuno. Mao ba ni ang damon sa hospital? Unsa man damon sa hospital? Tambal, dextrose, kanang gikinahanglan nga para sa tao nga moabot didto. So, ang being hospitable is doing something for the good of the other, for the comfort of the other. Mao nang hospital, kanang hospice. Nang hospice o sa kalugar para sa mga himatyo, no? Mag-asikaso ana. So, being hospitable is taking care of what the other person needs. So, katong ka Marta o ka Maria, unsa may mas labing gikinahanglan ni Kristo? Ang pagtagad, ang pag-istorya, paminaw, no? Ang pagkaon pwede man po pero sa laing higayon or sa sunod, no? Pero ang labing gikinahanglan jud kana. Mga igsuon, usa ni nindot nga pinumdum nato. Ilabi na kita mga Pilipino because we are known to be super extra hospitable. Ha? Pero unsa man ang atong kasagaran jud ihatag sa tao kung atong abi-abihon ang atong bisita o kanang laing tao nga muduol nato? Kasagaran jud no? Pagkaon, imnonon, di ba? Sakto ba ko? Inyong asawa, inyo bang ihatag sa inyong bisita? Asawa? Ha? Kaya di na may sakto. Pero kasagaran pagkaon, ilimnon, pero wait a minute. Kana ba ang labing gikinahanglan sa tao nga miduol nimo ni anang higayona?
Nangutana ba ta sa atong kaugalingon? Mao ba ni labing gikinahanglan aning tawhana? Usahay ra ba no, di ta mo tunong. Pananglitan lang, example lang niya, ayaw mo kalain ha, nang maana ko sa balay no, anang ato sa baryo ana no, kaon jud, inom jud, unya, pugsong pagkaon, pader kaon na ni pader ha, pero kanang usahay manggod, ang atong tiyan was kondisyon, ha, usahay manggod, ang atong uric na nag-as, usahay manggod, ang atong SGPT na nag-as, di na tangi mo inom, ang ato na nung batio, murag di ta komportable, kay pansakan man tag-ayo, ha, pansakan man tag-ayo, di na nung ta mahimong komportable, so ang atong pagkamaabyabihon, nakapahimo na noon sa tao nga dili komportable, ha, nya mangluod na batag di makaon ang atong giluto, hinaw makasabot banta kay nangandam bitaw po ng tao no, nya og di mo inom, uy bidya ning tawana kay di mo inom, naanad tingali pod nga ang bisita pa, mo inom jud, ha, pero og di na kaayo niya, di na pod no, so mga igsoon dili lang na sa pari, kung dili bisan kinsa natong bisita nga mo na sa atong balay, ang una gid natong buhaton before ta mo pansak sa atong ihatag, mungutana sa ta, unsa may kanang maayo para naturon ha, unsa may mong gusto day, unsa may mong gusto dong, ha, ha, kay basin baya og dili pagkaon ang kinahanglan ana, basi kwarta, basin ay panginahanglan, ha, o basin ay patambag nimo nay problema, no, usahay problema baya ang kinahanglan sa tao, gusto siyang maminaw niya, nay kasumbungan niya, no, sa iyahang mga suliran, no, ako pod sala biya po na nako kanadas kumbinto ba nakabiyang tao no, sa inyong balay mapili naman makasulod no, pero sa kumbinto tanan baya lahos-lahos nya, pero ang ako bang pagbati usahay nga murag tanang muduol kwarta gikinahanglan mo na nga automatic bangutan ako bila may kinahanglan unsa may problema ana bitaw, pero wa pa ko maminaw ba, ang importante biya nato maminaw ta. One time nauwaw ba ako kay day kana among suki diha nga tiguang na ba, nanay ra may mong itawag no, imagine dugay ng balik-balik wa pa ko kaila siya ngalan, nanay ra itawag no, pero napasabot lang na nga wa gid tingani ko making istorya no, pero one time naulaw gyud ko gamay kay ninghatag naman ko automatic, kay automatic naman ang even the amount kay ako na ning estimate daan og pila ning mga taga-unon ba, so nahatag na ko, namahaw ko sa taas pagkahuman, pagbalik na ko diha pa man, nangutan na ko, uy nay napaman lagi ka nay, nakathatag na ko nimo no anak ko, pero abi nimo unsay ang tubag, pader kalipungon ko, o naulaw ko sa kugalingon ba, nasakitan sad ko, naulaw sad ko, kay how insensitive was I, siya raw di ko kahinuungan ng luspan na dito siya, ha, kalipungon ko ba din mulingkod sa ako, ha, but we are like this oftentimes no, kanang ang ato ditso material or kwarta atong ginahuna ba, wa ta magunahuna nga naay mas labing gikinahanglan ang tao no, so kini pahimangno lang ni natong tanan, kay kita mga Pilipino na ilhan gyud ta for being hospitable, pero kinahanglan atong ipahiluna ang ato ang pagka maabi-abihon. Si Mother Teresa ang atong kadang ato yung gi-idolize nga balaan nga tao, si Mother Teresa nag-ingon nga the greatest form of poverty, ha? The greatest form of poverty, the greatest form of hunger is not for money, is not for food. The greatest form of poverty and hunger is loneliness. No? Loneliness. Daghan kuno kayong mga tao karon, nya labag-labing dako lang problema ang ilahang pagkamasulubon. They need people to listen to them, to listen to their problems, to talk with them, no? Kagahapon dito mi sa Luok, ami gitabangan nga balay nga atong gi trabaho no. Unya ako mangistorya ang tagbalay, magtiayon si nang nailigaya og si lolo, di lang po kumulolo, tatay laman, tatay Felix.
Namuot lang kung tay Felix ba? Kay pertig yung karabang ganado mo istorya. Historiador kayo. Ha? Tabian kayo nga tigulang ba? Pagkapahimuot pod. Musulti ko kas iya ka 20 na. Ha? Birada gyud. Pero nangutana ko niya, tay unsa gani imong apelyido tay Felix? Sus agyang apelyido day kay Istorya. Nakurat ko kay naway daghang istorya sa hagna. Ha? Daghang istoryador pero kanang apelyido nga istorya nihit diri no. Pero nalipay lang ko kay nisibo ra banto ra daytay nga istoryador ka. Istorya man day po imong apelyido. Pero nakasabot ko niya kay si Tatay Felix hard of hearing. Mulbungol na ba in taon unya. Kining bungol-bungol na tao gamay ra biya tao ganahan ba mo makisudag bungol? Klaro kayo dili no. Likaya na nato. Pero mao na nga sa dihang gitagaan sa nakong higayon nga maging istorya niya, bulhot yun siya istorya. Mamayahang gikinahanglan people who will listen to him. Na. Mga igsuon, manghinaot ako ang kining ebanghelyo, magdasig ka nato sa pagkamababihon sa tinuod nga paagi. Manindo kita karon alang sa kredo. Magdungan kita, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag tag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Ingon sa nakaplagan nila ni Marta ug Maria ang kaayo ug gugma sa Dios nga nabutyag diha ni Jesus nga naa sa taliwala nato. Magampo kita karon sa Dios nga niya nagauban ug namati kanato. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang santos nga liturhiya magpalambo sa personal nga pag-ampo alang kanila nga nagtigom sa pagsimba. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magdaig sa Dios pinagi sa paggamit nila sa ilang mga talento sa pag-alagad sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga himatyon mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sama kang Maria nga taga Betanya, mamati kita kang Kristo panahon sa atong mahilom nga pagpamalandong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangamatay, magpuyo diha sa presensya sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Kining tanan nga mga pag-ampo, apil ang anaa sa atong tagstagsa ka mga kasing-kasing sa kanunay, atong gipangayo sa ngalan ni Kristo atong Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton tas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ning sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya magdalaunta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapi. Kay sa dakong kaluoy gigugma bagayod ang kalibutan. Sa imon nga pagi imong gipadala ang imong anak nga among manunubos. Imo siyang gipadala nga tao sa makanamo hinuon hawas sa sala aron higimong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Yusi kanamo ang imong magasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug buhusa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit
Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ahawi. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo espiritu ng pagsantos ni Mahagasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Christian Vicente, among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom karon nining santos nga misa. Dada sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuwa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ato karong hiusahon ang ato mga pagampo pinaagi sa paggamit sa mga pulong gitudlo kanato ni Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug may layos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginigsuunay. Panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Panginoon lamang mamaya.
Kung man magdala unta kanamo bagong kinabuhi diha kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Palihog manglingkod. Gipaybalo ang tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlaw human sa ikaduhang misa dinhi sa atong simbahan. Daghang salamat ang nagpaybalo LLM President. Sa gasa sa Eukaristiya, atong daygon og pasalamatan ng Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Sa makausapa, salamat sa atong mga altar servers, sa atong mga lay ministers, sa Josephinians ug San Jose nga nag-sponsor sa atong Santos nga misa karon ug sa atong nindot nga choir. Salamat kaayo ato silang tagaan sa masipang pakpak. Mga igsuon, ang kapistahan sa God the Father hapit na sa August 4, adlaw ka na nga Domingo. Adunay misa pagkahapon ni ana o sundan sa procession, mao nga ang misa sugdan sa alas 4:30. Ang iyahang nobinaryo magsugod sa sunod na Domingo, Hulyo 28, himuon kini sa unang misa, human sa unang misa. Ug gidapit ang tanan nga moapil niini. Unya pahinumdum lang sa July 27 adunay seminar sa Divine Mercy, no, para pag-develop sa atong debosyon sa Divine Mercy. Pagaymuon kini alas 8 sa buntag sugod ana sa Colegio de la Medalla Milagrosa, Quadrangle. Unya aduna kitay pagahimuon mga igsuon nga Bible seminars diya sa atong mga kapilya, no? Unya magsugod ang una nga Bible seminar aron ma-develop ang gugma sa mga tao nga mobasa sa Biblia adto sa barangay Kanupaw sa sunod Domingo, no? So palihog pakisayod mo sa inyong mga chapel leaders sa mahitungod sa detalye nining maong Bible seminar. Gipasiugdahan kini sa atong mga workers sa Bible Apostolate sa ato ang parokya. So gidasig nako ang mga katawhan nato kay igsuonan ilabi na sa kabaryuhan sa pagpanginlabot niini. Unya akong pasalamat mga igsuon sa Kristohanong Katilingban sa Luok, pinanguluhan sa ilahang mga opisyalis sa kapilya ug sa barangay tungod sa ilahang pagtabang kagahapon sa paghimo og balay alang kang Nanay Ligaya ug Tatay Felix, no, istorya ato silang tagaan sa masipang pakpak. Kanya salamat usab sa tanan nga misuporta, ilabi na ang ato mga voluntaryo, ang ato mga panday ug ang Women's Power. Salamat kayo kaninyong tanan. Unya ang sunod Sabado adto kita maghimo og balay sa Kanuba, sa barangay Kanuba. So ako lang gipahibalo in kaso lang kung makalugar kamo mo voluntaryo ug motabang nining maong kalihukan para sa ato mga igsuon nga naglisod, no? Unya sa katapusan mga igsuon, aduna ako'y ihangyo kaninyo karong hapon sa may alas 6 ang takna sa hapon diha sa atong plaza. Aduna kitay pasiugdahan nga ecumenical prayer, no? Para asa man kining ecumenical prayer for peace, kalinaw, unity, kayusahan ug progress, kalambuan sa atong lungsod sa Hagna, no? Ako mong dasigon sa pag-apil ni mga igsuon ining ecumenical prayer rally alas 6 sa hapon, human gyud sa misa sa hapon, modretso ta dinha sa atong plaza. Ngano nga ato kining pagabuhaton ug ngano nga importante kini? Ang labing dakong rason, kinahanglan nato ang panakiusa para sa kayuhan o kalambuan sa atong lungsod sa Hagna. Kung ang atong mga pangulo o ang mga dumadapig dili magkahiusa, dili gyud mulambo o magmalinawon ang atong lungsod. We need the help of God because humanly speaking, we can hardly do it.
Kung ang ato rang tawhanong kusog ang atong saligan, lisod kayo ang panaghiusa, lisod kayo ang pagdinawatay. So we need to ask God to help us. So gidapit na ko ang tanan nga makighiusa nining maong kalihukan. Again, 6 o'clock this afternoon, kung mahimo magdala mo kandila. Ang laing dakong rason mga igsuon ngano nga ato kining pagahimuon, tungod kay atong gusto nga ipadayon o amumahon ang maayo nga pagpakiguban sa lain-lain nga mga pagtuo sa katawhan dinhi sa lungsod sa Hagna. It's a very good thing nga ang atong mga religious leaders magkahiusa sila, magkahigalaay, dili manggiaway, apil na ang ginsakupan, no? So importante kayo nga maghiusa ta uban sa atong mga igsuon sa laing relihiyon, magampo sa Ginoo alang sa atong kaayuhan dinhi sa lungsod nga atong pinangga ang lungsod sa Hagna. See you karong hapon mga igsuon, alas 6 ang takna. Kung dili lang mag-ulan, no? Kung mag-ulan, atong pangitaan og laing panahon. So kung maayong panahon, palihog, manggawas kita sa atong panimalay, maghiusa kita diha sa pagampo diha sa ato ang nga plaza. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo.